May buntag among ipaabot kaninyo kaning usa ka kalantahon nga gihatag sa Ginoo nako nga tukma lang sad sa mensahe karong adlaw. Naglawom ako nga kani nga kalantahon mahimong inyo. This song will really minister to you and teach you to call upon the name of the Lord Jesus Christ. Kay wadyo'y laing ngalan na makaluwas ka nato kundi sa ngalan lamang ni Kristo Jesus. So let me share this song to you. Now is the day of salvation. Now is the time to cry. He is coming soon, salvation, not to save the world, but to judge all mankind. Hear him, you people of the world, obey his word, join us in one accord. Praise him, praise his holy name. Open your heart and let him come in. Look around and what do you see? Pain and anger in all humanity. See, the world is crumbling down, including yourself, but there's no way out to be found. Hear him, you people of the world, obey his word, join us in one accord. Praise him, praise his holy name. Open your heart and let him come in. Open your heart and let him come in. Open your heart, let Jesus come in. Maayong adlaw na sab sa matag usa. Naglaom ko nga maayo ra ang inyong adlaw, walay nga sakit sa family. But kung doon na may mga nasakit sa family, mas nidasig ko kaninyo sa pagpaminaw. Nasayod ko nga kadaghanan nagyo sa kalisdanan karon. Naglaom ako nga ang pulong sa Ginoo makahatag og kahupay sa inyong mga kasing-kasing ug makahimo kaninyo nga mas malaumon nga dunay anidot nga ugma. Kaya ang ugma nga anindot naaman lamang kang Kristo Jesus. Atong title karon is We Must All Listen to Jesus. He is our salvation, COVID or not COVID or no COVID. Magampo ta sa atong buhi nga Dios sa langit nga amahan. Among ipataas kanimo ang among pagpaminaw. Ayaw tuguti nga ang imong pulong mahimo lamang usa ka murag hangin nga mulabay sa matag hunahuna o kasing-kasing. Himua nga mulodge in kani, mupuyo kini. Ug makahatag og pagpanabot, mahatag og kalipay, kalinaw, ug labaw sa tanan buhi nga paglaom nga makit-an lamang namo diha sa imong bugtong anak nga si Jesus. Ginoo, pakikistorya ka namo o Dios. Ug himuha kami nga imong mga katawhan nga naay kasiguraduhan asa mi padulong mahuman man kami nining kalibutan na. Ug himuha nga imong balang espiritu may motudlo sa matag usa ka namo. Use me as well, O God, Father. Just let me be a mouthpiece sa imong gingharian ug bisan karon nga among gibuhat nga makatawhan makadungog unsay buot nimong ipasabot. In Jesus' name we pray. Amen. Amen.
So basahan ako sa Acts chapter 3 verse 21. Nagsulti din, he must remain in heaven until the time comes for God to restore everything as he promised long ago through his holy prophets. For Moses said, the Lord your God will raise up for you a prophet like me from among your own people. You must listen to everything he tells you. Anyone who does not listen to him will be completely cut off from among his people. Indeed, all the prophets from Samuel on, as many as have spoken, have foretold these days, and you are ears of the prophets and of the covenant God made with your fathers. He said to Abraham, through your offspring all peoples on earth will be blessed. When God raised up his servant, he sent him first to you to bless you by turning each of you from your wicked ways. So duha ka punto atong tanawon karon. Nga moabot gayud si Kristo Jesus. Nga siya gayud ang fulfillment, siya ang naghatag og katumanan sa tanang propesiya mahitungod sa usa ka Mesiyas nga muluwas sa tanang katawhan sa tibuok kalibutan. So last Sunday, mubalik ta, mo-review ta, atong nakatunan nga si Pedro iyang gitawag ang mga Hudiyo sa ilang mga gibuhat nga sayop mahitungod sa Mesiyas nga si Kristo Jesus tungod sa ilang pagka-ignorante. Pero ningon sa si Pedro nga inyong pagka-ignorante dili man ni siya excuse nga dili mo maghinulsol kay sala man to nga inyong giputang o inyong gipatay ang usa ka inosente nga tawo diha sa cross. Ug napadayon si Pedro sa pagmando kanila nga sila maghinulsol sa ilang sala aron sila mapasaylo ug dili sila mahukman mahukman ni Hesukristo sa dihang mobalik siya sa kaduha nga panahon. So nganita mo ato sa atong sermon. So point number 1, si Kristo Jesus mobalik again. Nagsulti din sa buhat 3:21, magpabilin siya sa langit hangtod moabot ang panahon nga ang Ginoo iyang isumbalik or ibalik niya, i-restore niya ang tanan sumala sa iyang gi-promise ngadto sa mga balaan nga mga propeta. So sa akong gingon, iyang gi-reminda ni Peter sa ilang gibuhat nga pagpatay ni Kristo Jesus. Dunay duha ka interpretasyon dinhi, no? Nga tumakita sa mga biblical studies sa mga katawhan nga ni Google gayud o pagtuon sa pulong sa Dios sumala gayud gikan gani sa Hebrew nga language. Okay? Ang ubang komentaris nag-ingon dinhi nga si Kristo Jesus gayud magpabilin nganha pa sa langit hangtod siya mobalik pag-usab. Nagpasabot ni nga sa iyang pagbalik ang katubang pagbuhat niya sa kalibutan ang old order. Din walay sala na ang grabe nga kalinaw mahitabo. Din ang kamatuoran maoy magpatibabaw, wala nay baka. Din ang kalipay sa tao sa gawas o sa sulod na agayod. Diin ang maayo mao gayoy mudaog batok sa yawan ong mga butang o uban pa. O nga mao ni mga butang nga mismo si Dr. Barnes na ingon siya nga sa pag-receive ni Jesus Christ sa mga kay inheritor man siya man ang muhiri sa tanang butang nga gibuhat sa amahan kay siya man usaman. Gisulti din nga ang iyang pagbalik sa old order in relation sa iyang work, sa iyang paghari una sa tanan. Iya yung ipadangat ang ebanghelyo ug mo-triumph gyud ang tinuod nga pagtuo. Ug nag-convey ni sa idea nga ma-recover sa kalibutan ang sala. Din ang sala dili na mo reign. Din doon na nay order. Doon na nay kalinaw sa akong giingon. So in short, daghang mga Bible scholars ni agree nga kaning propesiya may tungod ni Kristo Jesus matuman jud ni. Natuman na ang iyang paganhi. Kanyan himagid siya. And it was 2,000 years ago. Matuman gihapon ang mga signs sa iyang pagbalik sa ikaduha nga panahon. Manang naghisgot si Peter nini sa second coming of Jesus Christ kay nahuman naman ang iyang sakripisyo dito sa cross.
Mo na nga kita karon kinahanglan ta mudawat mutuo nga si Kristo Jesus ni anhi gayud sa kalibutan 2,000 years ago aron pagluwas di lang sa mga Hudiyo kundi sa tanang tao sa kalibutan. Kay gisuluwas niya ang kalibutan pinaagi sa iyang atoning sacrifice, sa iyang ultimo sakripisyo sa krus. Kay pinaagi sa iyang kamatayon na bayran ang penalty, ang bayad sa atong mga sala nga mao ang atong kamatayon kay sa lawas ug sa impierno hangtod sa kahangturan. Ug mao lang ni ang ultimo nga sakripisyo nga dawaton samahan para mabayran ang tanang sala sa tao sa kalibutan. Nasay ba mo nga ang kaluwasan libre? Nga gitawag ni sa Biblia og grasya or grace. O kani nga grasya para imong kinahanglan dawaton, tuhuan o puy-an. Kay libre maning nga kaluwasan nga iyang gihatag sa tanan. Maway makaingon nga ay kanamingon naman na sila nga sila ray naluwas dili. Naluwas ang tao kay iyang gidawat ang kaluwasan nga gihatag nga libre sa amahan. Imo sad ni maimo ni kung imo ning dawaton, pero kung dili nimo dawaton, dili maimo. Sakto ba? Mana nga kung ang tao mo dawat sa kaluwasan nga gihatag sa amahan pinaagi ni Kristo Jesus, tan-awon siya sa amahan, limpyo walay sala. Okay, blameless siya tungod sa dugo nga naula ni Kristo Jesus didto sa Kalbaryo. Siya ang nahimong sala kay iyang giangkon ang tanantang mga sala sa Kalbaryo ug kita sa tubangan samahan limpyo na. Sumana nga kay gibuhat man ni sa Ginoo ang pagluwas kanato mao na nga ato gayong paabuton ug ayaw in taon huwata nga mobalik na si Jesus Christ nga ikaw wala pa ka maghinusul, arigluhan na ang imong pagkamakasasala. Ako nang giriglo. Kung ikaw wala pang nimo arigluha, wa ka na ngay pasaylo sa Ginoo ug wala nimo siya himuha nga Dios, then ang second coming sa Ginoo perting lisura gayud. Nganong na COVID-19? Dako kay ni nga timailhan. Ug ang COVID-19 nakahimong ang tanang tao way mabuhat. Niyokbo ang tibuok kalibutan sa COVID-19. Nag-struggle ang tanang mga tao sa tanang mga nanghitabo karon. In fact, daghan kay kong mga kaila karon sa usaga ni ka sa nini ka ng institusyon nga nasudlan in taon sila og ilang kauban nga nasakit. Nga na nasa ospital nga COVID. Nga karon na sad lain na pud kay nag-opisina man taon sila. Kay nag-GCQ man. Luoy kay ba? These are people I know. Classmate. I don't know what to do. Ako magbuha, mangayo lang yun kay una sa tanan, kaluwasan sa katawhan nga, maluwas sila kay magunsa man nagibuhi ta, apan, mapildi ta matuga punta sa impierno. Why bright, daghamang bright sa kalibutan? Science and everything else. Pero why nakahimo og solusyon para niini? Kay giputan sa Ginoo. Wa ko ningon gikan ni sa Ginoo. Okay? Kay ang Ginoo as much as possible, di man siya mohatag og mga butang nga ang tao gayud maglisod. Pero ang namay kaaway nga ganahan sad siya nga buhaton niya ang tanan para ang tao muyukbo niya. Kaya nasayod taong sabay padulngan ni ini, maabot ang panahon na kita butangan na tag chips sa atong kamot. Kay hugaw ang kwarta. Mag one world order, one world religion, one world everything. Pagsuunan, it's coming. The sign is coming. Basaha ang Biblia ninyo, labi na ang Revelation. Basaha. Daghan ang mga manghitabo nga wa ma-experience sa tao. O kani, wa ma-experience sa tao. Mao na nga, para nako kaning pandemic, kaning COVID, ningon na dyan ang Ginoo. Mata na mo! Ato ba nga musugot mo sa dili, mamatay gyud mo. Nya lisod kaning klase nga kamatayon, kay matug hospital, wanay manawat, lisod na kayong hospital. Daghan na kayo mong makita din ang story sa FB, di ba? Messengers niyo, whatever. Daghang mga katawan ga lisod.
Kung sa una lisod gani pagsud og hospital kay kung wa kay kwarta di ka atimanon karo bisa pag naa pa kay milyones kay puno na kaayo ug wala na tay mga nurses, wala na tay mga doktor kay sila mismo in town ang uban ni panaw na naglawom ko sa langit sila kay bisan pa sa unsa ilang gihimo nga sakripisyo kung wa si Jesus Christ di gyud sila makato sa langit. So unsa may pangayo ang gipangay sa Ginoo nato karon maghinulusol mo repenta ug dawato na to si Jesus Christ period. Unay lain ay nambutang og lain nga ngalan, lain nga Dios. Ug maghunahuna na gyud ta nga maglakaw na ta sa kahimayaan sa Ginoo wala nay lain. So mobalik ta ni Peter. Yang gingna ng mga Hudiyo nga diha sa templo nga mubalik si Jesus Christ ug ang tanang propesiya mahitungod ni Jesus Christ gisulti na ni Moses ug sa uban pa mga propeta. Sumatan-aw ta dinhi sa prophecy ni Moses. Pag-ingon ni Pedro, akong bisayon ni ang Acts 3:22, ni Moses. Pag-ingon ni Moses, ang inyong Dios, gikutlo ni Pedro no, ang inyong Dios mo raise up o usa ka propeta gikan kaninyo maminaw mo niya sa iyang ipanulti. Kaya ang tanan nga di maminaw kaniya, i-cut off sa ito, paputlon ka, wana kay labot, diha sa tanan niya makatawhan. So, gikutlo ni Peter, ang gisulti ni Moses, diha sa Deuteronomy 18, verse 15, verse 18, and 19. Wherein, that was thousands of years ago before naabot si Jesus Christ. Gipropesiya na ni Moses nga dunay moabot nga pinakalabaw sa tanang propeta. But Jesus Christ di man lang good propeta. Mo ni problema sa tanan. Daghang mga reliyon ningon propeta la si Jesus Christ. No, Ginoo siya. Ginoo siya nga napakamatay sa itong mga sala. O giangkon niya ang mga sala nga dili iyaha. Ni substitute siya ningon siya si Joje mamatay, ako lang mamatay Ginoo para adto si Joje sa langit. Gihimo na sa Ginoo sa tanang tao sa kalibutan ang imo radyong puhunan, ang imong buhian, ang imo radyong pagtuo. Mao ra gyud na. So man nga kini nga prophet gipadala sa amahan ngadto una sa tanan sa mga Hudiyong katawhan. Manangingon si Moses og pinaagi sa Ginoo nisulti ni Moses. Deuteronomy 18:18 ningon mo atong basahon. Ningon din ang Ginoo ni Moses, mo raise up po sa ka prophet gikan sa inyong mga kaigsuonan. Akong ibutang mo na diha makita na to. I will put my words in his mouth. Akong ibutang ang akong pulong sa iyang mga bakba. Ug mosulti lamang siya sa tanan nga akong imando. Sa to pa di siya magbuot-buot. So gi-confirm ni no gitagaan ni og kaligdong o testimonyo pa yun ni Jesus Christ sa dihang yanhi siya dinhi sa kalibutan. Kaya sa John 8:28, basahon ako sa Cebuano, pwede nyo mabasa sa English, ningon si Jesus. Sa dihang ipataas ninyo ang anak sa tao, mao na iyang title nga ganahan kanyang gamiton. Then, makaibaw mo, nga ako gayod, sumala sa akong giproklamar, nga ako usa sa amahan. Mao na iyang mean din ha. Kaya wako magbuhat o bisag unsag wako magsulti nga wala gitudlo sa amahan ni kanako. Sa John 12:49 ingon sad siya, wako magsulti og mga pulong sa akong kaugalingong kabubuton kundi sa mga pulong nga gipadala sa amahan kanako. Unsaon ko pagsulti ug unsay akong isulti nagagikana sa amahan. John 14:31 nagsulti si Jesus Christ, ang kalibutan kinahanglan makahibaw sila nga akong gigugma ang amahan, nga ako yung gibuhat exactly. Kaya sapat pa, why addition, why subtraction sa mga gimando sa amahan. O mismo ang libro sa Hebrew magigsuunan. Kibaw ba mo, ang Bible is written by God Himself o gigamit lang niya ang mga katawhan sa pagsuwat niini. Nisulti din ang Biblia, kinsa ang atong paminawon who we should listen to. So, Hebrew. Kaniadto ang atong mga katigulangan nagsulti kanato nga pinaagi lang sa mga propeta ta makahibaw ug sa lain-laing pamaagi. Pero niining last days
kanapusan nga adlaw, nagsulti na ang Ginoo pinagi sa iyang anak. Din iyang gi-appoint, iyang gitudlo nga maoy manunod sa tanang butang ug diin pinaagi kanya gibuhat ang tanan. So mustap ta kadiyot. Kinsa ni nga anak nga maoy musulti na nato ug kita maminaw na. Kay mao ni siya ang anak nga pinaagi kaniya gibuhat sa Dios Amahan ang tibok universo, di lang ang world, di lang ang earth. Universe, may universe that comprises a lot of sun, moon, planets, all the stars there sa heaven kung tanaw ka. Ug siya ang manag-iya kay siya magyud ang tinod nga tag-iya sa tanang butang. Nya gisulti din sa verse 3 sa Hebrew. Ang anak mo ay radiance sa himaya sa Dios o ang exact representation sa iyang pagka-Dios, sustaining all things by His powerful word. After ni anak, ni-provide siya purification sa tanang mga sala o naglingkod siya sa tuong kamot sa Amahan ngadto sa langit. So atong tan-aw pagbalik. Si Kristo Jesus naglarawan siya sa himaya sa Dios. Why lain? Munaming ka nga ang larawan whatever. No, only Jesus Christ is the exact representation, exact image sa Colossians pa of God. Ug diha kaniya ang kinaiya sa Dios kay sila usaraman. Siya ang nagkupot sa tibok universo pinagi sa iyang pulong. Wa niya kupti ang universe o ang earth sa iyang kamot. Mao na usas mga butang nga kinahanglan ta masayod usab. So unsa may bot pasabot ni Peter niini nga pag-ingon niya sa verse 23 nga ang dili maminaw ni Jesus, maputol gud siya, malain gud siya, maggawas gud siya gikan sa iyang mga katawhan. So mangita ta or maminaw ta gamay history niini mga katawhan nga ginganlan og mga Hudiyo or Israelites. Sa panahon ni Moses hangtod sa panahon sa ubang mga propeta, ang Ginoo nagsigi og punish ani nila. Nagsigig pamuna nila tungod sa ilang dili pagsubay o pagsunod sa gusto sa Dios. Una sa tanan is dito sila sa Egypt. Kay ni promise man ang Ginoo niini nga mato sa promised land. Paggawas nila sa Egypt, hala, ningon ang Ginoo nga dapat different mo, lahi na mo nga tao. Kay di mo mosimba sa mga Diyos sa mga katawhan ni anang yutaa. So giklaro kayo sa Ginoo niini nga sa dihang diha pa sila sa kamingawan sa disyerto, ang Ginoo mismo nitawag ni Moses ug ningon ni Moses ari diri sa bukid ngadto sa Mount Sinai. Ug ngadto sa bukid ang Ginoo ni kabahag siya og tablet gikan sa stone ng tablet na to nga tawag. Ug gisuwat mismo sa Ginoo ang 10 commandments. Ug ang first 1 and 2 nga commandments ato pa importante kaayo mao kini atong makita dinha sa Exodus 23:4. You shall have no other gods before me. Wa mo'y laing Diyos gawas kanako. Verse 4. You shall not make for yourself an idol in the form of anything in heaven above or on the earth beneath or in the waters below. Di mo maghimo bisag unsa mga Diyos nga giumol ninyo, gipurma ninyo diha gikan sa langit, sa kalibutan, ilawom sa kalibutan o sa katubigan man. So tan-awa ang bold letters ni ana. Dili mo maghimog laing Diyos. Dili mo magkulit o maghimog laing nga Diyos. O sa verse 5, dili mo muyukbo kaniya o kanila o musimba kanila. Kay ako ang Diyos nga siluso. Ug ako gayong ipanish bunalan jud nako na jud consequence ang mga anak sa sala sa ilang mga amahan to the 3rd and 4th generation sa tanan nga wala gayon malipay kanako. You see, kung dili ta kontinto sa Ginoo nga siyara, mangita pataglaing Ginoo, masuko jud ang Ginoo. Mana mismo ang psalmist, okay, ang psalmista nga nagsuwat niini sa Psalm 115 verse 1 to 3. Nagsulti siya, akong gisayon ang nasa English. Dili nga ni kanamo Ginoo, dili kanamo Ginoo ang dungog ug himaya kun dili kanimo lamang tungod sa imong gugma o sa imong pagka-faithful. Kay nganong mingon man ang nasod, asa inyong Dios? Ningon ang psalmista sa bersikulo 3, ang among Dios nasa langit
o mubuhat siya bisag unsay gusto niyang buhaton. Kay na siya sa langit, sa tupa, buhi gyud siya nga Dios. Sakto dili. O makabuhat man siya bisag unsang gusto niyang buhaton, nagpakita na nga Almighty, pinakagamhanan, way makapildi. Amen? So, kay siya man ang Almighty God, o siya sad ang sovereign ruler sa tanan. Sa tupa siya naghimo nga mga bituon, dili magbangga, ang atong kalibutan, nagtuyok gihapon, kitang tanang makatawhan dinhi nga, lingay man kalibutan, mga hagbong tang na dinhi, hindi ka tuyok sa kalibutan, pero ata nang hagbong. Ngano man na, kay siya ang nagkupot, siya ang sovereign ruler sa atong kinabuhi. So, padayon ta sa 4 ato sa 7, makita nato dinhi nga ang salmista mismo nagsulti o nagpakita nato unsa ning mga mini nga Dios. Nagsulti siya, kang ilang Diyos binuhat sa silver o gold, hinimo lang sa kamot sa tao. 5, na sila'y baba, di sila makasulti, na sila'y mata, di sila makakita, na sila'y dalunggan, di sila makadungog, na sila'y ilong, di sila makasimhot, na sila'y makakamot, di sila makabatsyag, di sila makafeel, na sila'y tiil, pero di sila kalakaw. Ug labaw sa tanan, na sila'y baba, pero dili, bisag gamay nga sound, wa joy mahimo. Bisag kukak na lang, ug nag-ingon dinhi ang maghimo kanila, o musalig kanila, may sama ni ining mga hinimo sa tao. Kibaw mo, pagkahuman ni Moses nga nahimong leader, dahil laing nga leader si Joshua. Siya ni ang nagdala sa Israel ngadto gyud sulod ngadto sa Promised Land. Kaya tanang mga tao dahil ilan ang ipapahawa. Pero nakita ni Joshua nga ang kasing-kasing gyud sa iyang mga kaubanang mga Hudiyo mubiya gyud sa Ginoo. Manang si Joshua sa verse 24-20 ningon siya nga, kung inyong biyaan ang Dios ug mosilbi muglain nga Dios, magdalas mo talikod sad siya ninyo ug madala siyag mga kasakitan kadautan diha kaninyo. Ug kamo mismo mga papas mo, mga hanaw mo, kay siya nagbuhat ra magyud unta og maayo diha kaninyo apan inyo gyud siyang talikdan. So gikan sa 10 commandments nga gibuhat og gisuwat mismo sa Ginoo ngadto ni Moses o ngadto ni Joshua, makita nato nga gibalik-balik ra gyud ang reminder, pagpahimangno kanila nga kung motalikod mo sa Ginoo o mosimba mo lain nga Dios, dunay consequence, dunay bayad ang inyong mga wala pagsubay kaniya o pagtahod kaniya. In fact, ang Old Testament, nag-record sa disobedience sa katawhan sa Ginoo nga gitawag og Israel. Kay gikan sa one generation until one another, hangtod na lang sila ni adto sa Babylon, ni balik sila, ni simba sila sa Ginoo, pero sa dihang ang ilang kinabuhi mo hapsay na sa gay, mamuayo na sa gani, mo simba na sa silaglaing na Dios. Mo na nga si Jesus Christ sa pagbisita niya sa kalibutan, ang mga tao sa Israel, nailalom sila sa Roman Empire. Part na sa dito sa punishment sa Ginoo nila. Kaya ang last nga propeta si Malakias sa Cebuano pa, Malakay, 400 years, why do you tingog ang Ginoo? Why propeta? Until niabot si Jesus Christ. So, mao to ilang sitwasyon. Kaya Ginoo, suko man nila, nagana ng Ginoo. Di ko maminaw ninyo. Okay, so ang Roman Empire, mao na nisakop nila. Pero, sa diani puyo si Jesus Christ, uban kanila sa isip tao. Wa nila ilaha nga siya ang Mesiyas. In fact, ilang patay. Okay? Kaya ang ilang idea sa usa ka mangluluwas, katubang muhatag nilang kagawasan gikan silang pagkaulipon sa Roman Empire. Pero si Kristo Jesus manggod, nianhi dinhi, aron i-deliver sila gikan sa pagkaulipon sa sala o sa kamatayon. Spiritual deliverance ang gihatag sa Ginoo. Kay mas
eternal man ni mawa man ni katapusan kaysa temporary deliverance nga ganahan sa tao. Mo na nga, there was a time nga si Jesus Christ ug ang iyang ganing mga disciples usab ni bisita o sa templo ngadto man na sila mag-worship ang mga Hudiyo. Ug ang mga Hudiyo ngadto ang iyang mga disciples, wow, kita ka ni Jesus, kita ka ni Lord, nindot kay mga batong ipangutang gidayan-dayan, gwapo kaayo. Kibaw ang Ginoo, namamatay siya. Kay patyon man siya sa mga leaders ug sa mga kaparian. Iyang gipropesiya, iyang gipasidan-an iyang mga disipulo. Ningon siya sa Matthew 24:2. Kita mo ani mga butanga. Sutihan ta mo. Why bisag usa ka bato dinhi nga magpabiling magbarog? Ang tanang bato dinhi matag usa ka bato malabay gayud. Makita sa ninyo di lang sa Matthew 24 kundi sa Mark 13 and Luke 21. Ubasa sa ninyo. Kay nga naman masulti sa na dinha ang mga panghitabo na karon. Warning na of the end of the days. So ang propesiya niabot bagyod. Yes, kay 70 years later, pagkahuman ni Jesus Christ, 70 years after siya napanaw, ang Roma, okay, nga gilid ni Titus, ila yung giguba ang Jerusalem hasta ang buildings o temple buildings sa mga Hudiyo. In fact, no, gisulti nga to nga ang mga matag, sanika ng ilang bukon ang matagdagko kay nga mga bato. Kay ang mga gold nga dito sa temple, pagsunog ni adto, nasud mga to sa mga kabatuan, ug ilan ning gipangkulit. Ang excavation in 1968, nagpamatuod ni ini, nga ang dako yung mga bato, gadagko gatong bato nga gihimo nga temple, nga tumpa, o nga labay gayud sa daplin. So, mubalik ta ni Peter, o sa iyang gisulti. Sa iyang pagpahimangno sa iyang mga kaubang Hudiyo, ug sa ilang history, ug ang warning nga gihatag sa Ginoo ni ana. Ni-quote siya o iyang gikutlo si Moses o si Samuel o ubang mga propeta. Aron pagyud nga dili lang si Moses, kundi iyang gipangkutlo ang ubang mga propeta aron paghatag og kaligdong pagyud sa obligasyon sa mga Hudiyo nga maminaw gud sila ni Jesus. More so, tungod kay sila ang mga manununod sa mga gipangsulti sa propeta o sa kasabutan nga gibuhat sa Ginoo tali sa ilang katigulangan nga ila na sang napanununod. Mo nang si Pedro sa verse 3 verse 24 to 25 ningon siya, tinuod gayud nga mga propeta nga si Samuel ug ang ubang mga propeta nagsulti na ni ining mga adlaw. Nagsulti siya nga, yes, mamatay si Jesus Christ o kamo musupak jud mo. Nya kamo ang manununod sa propeta o sa mga kasabutan nga gibuhat sa Dios pinaagi ni Abraham. Kay mismo ang Ginoo nag-ingon nga pinaagi ni Abraham mo gawas ang usa ka propeta, offspring gikan ni Abraham nga mublas sa tibuong kalibutan. So, pagsulti ni ini, si Paul mismo iya sa ning gisuwat, okay? Dili lang ka sa Old Testament kung gisuwat sa New Testament, sa Acts 3:25, o si Pablo, iyang gidefine nato dinhi. Romans 9:4, ningon, ang katawan sa Israel, ila ang adoption, no, gisagop sila isip mga anak, ila ang divine na himaya, ila ang covenant ang kasabutan, ila ang pagdawat sa balaod, ila ang temple worship, o ila ang mga promises. Kay ila man ang mga patriarchs, sila man ang mga katong naguna nga nakadawat gayud o nakigstorya gyud sa Ginoo ug gitrace gikan kanila ang kaggikan ni Kristo Jesus nga mao ang Dios sa tanan ug daygon gayud siya hangtod sa kanturan. Amen. So magigsunan atong sabton nga it was through Abraham nga ang Ginoo naghimo kasabutan diin mo gawas si Kristo Jesus ug matawag gid siya dinhi sa kalibutan. Kay ang Genesis 12:1-3 nagsulti nga ang Ginoo nag-ingon ni Abraham nga biyasin mong nasod ug sa imong katawhan ug sa imong amahan ug adto sa yuta nga ako ipakita kanimo. Ako kang himuon, nimo promise ang Ginoo. Ako kang himuon nga nilingig kay nga nasod
o panalanginan ko ikaw. Ako kang himuon ang imong ngalan nga ngilingig kay nga ngalan o panalanginan ko ikaw o paminawan ni. Akong panalanginan ang manalangin kanimo, tunglohon ko ang mutunglo kanimo ug ang tanang katawan sa kalibutan mapanalanginan pinagi kanimo. So mo ni atong makita nga girepiti sa Ginoo sa chapter 17, chapter 18, chapter 22 ug gibalik ni sa Ginoo ngadto ni Isaac nga iyang anak ug ni Jacob nga anak sa ni Isaac ug diin nahimong Israel ang usa ka katawhan gikan ni Abraham. So ang kaning New Testament gi-clear sad nato dinhi pinaagi sa ni San Pablo sa Galatians 3:16. Giklaro ni Pablo kinsa ni nga seed kaningon siya dinhi. Ang gisaad gisulti ngadto ni Abraham ug sa iyang kaliwat, dili mga kaliwatan, kaliwat. Kay ang kasulatan nag-ingon man wala man mag-ingon sa imo mga kaliwatan sa tupadaghang tao, kundili nag-ingon sa imo lamang kaliwat sa tupa usa ka tawo nga mao si Kristo Jesus. Pinaagi ni Kristo Jesus ang tanang tao unta sa kalibutan mahimo mapanalanginan, pero karon tan-awa nangayo tagtunglo nga naman kay wa gyud nato ilaha si Jesus Christ nga gipadala sa Amahan. Siya nga nibayad sa atong sala, nagpadayon gyapon tag kuy-kuy paningkamot sa atong kagalingon nga gihatag naman sa Ginoo ang tanan. Matuang mabitaw na usa ka early verse nga ni tudlo sa Dios ako maayo is Matthew 6:33 nga nagaingon si Kristo Jesus na ingon, pangita ako ug ang akong gingharian ug kining tanan pagkaon sinina tanan imong kikinahanglan idugang ko lang na sa tupa pakapinra. Hinumdumi di ka mo trabaho pakapin, mo trabaho ka sa pagpangita o pagpaminaw ni Kristo Jesus. Mo na nga sa following verse si Peter ni-emphasize siya sa kapilian sa Ginoo nga iyang ihatag sa ang iyang anak ngadto sa mga Hudiyo. Kaya ang Hudiyo biasa diyang giumol nga mga katawhan. Nigi-birth biya sa mga Hudiyo. Sa unsang katuyuan nga iyang ipadala si Jesus Christ ngadto sa mga Hudiyo una. Nganong sa mga Hudiyo man to bless them. Okay, panalanginan sila nga pinaagi sad sa panalangin nga ihatag niya ang tanang mga tao dakong panalangin is mutalikod sila sa ilang mga sala. Mo nang ingon ni Peter din sa verse 26 sa Acts 3. Sa dihang gi-raise up sa Ginoo ang usa ka sulugoon, iya sang ning gipadala diha kaninyo, mo ingon ni Pedro. Gipadala diha kaninyo aron kamo unta mo talikod sa inyong pagkadautan. Nasayod ba mo nga ang present day Israel karon mahangtod karon wala mo ila sa katong Mesiyas nga napakamatay nila 2,000 years ago? Nya ka inyo imagine ang usa ka Dios naghimo gayud usa ka nasod. Okay? Siya may nag-umol ni ini. Aron unta dadon ang iyang ngalan ug unta makita ang iyang kabutan, ang iyang himaya. And yet sa kanang gamay nga sugo sa Ginoo nga ang iyang promise panalangin raman unta wa gyud sila mutuman ug wa gyud sila mutuo kay makita nato dinha time and time again nipakyas gyud sila hangtod karon. Mao na nga it's time for God nga iyang ipadala na sa iyang anak ngadto sa tibuok kalibutan aron ang tibuok kalibutan makadawat niini. Kay gi-reject man sa mga Hudiyo. Mao na nga ang mga Hudiyo karon dunay mga Messianic Jews, pero kadaghanan nila wa gihapon naghinusog. Mao na nga hinumdumi ni si Peter niingon, nipili ang Ginoo nga ipadala ninyo pag-una aron unta kamo motalikod sa inyong mga kadautan. Kibaw ba mo nga gi-offer na ni ang kaluwasan ngadto sa mga Gentiles kita? Kay nitalikod man sila. Kita mga Gentiles, tanan nga di Hudiyo, Gentile juga, pagano juga. Mo nang ang gospel of Jesus Christ nga mao ang gospel sa grasya niabot ka nato tungod kay ningon ang Ginoo
diya sa mo, kay di medyo mumudawat nako, ako na ning i-offer, ako na ning itugyan, ako na ning ihatag nga libre ngadto sa makatawhan ning kalibutan na nga wala jud nako tutuki kani adto. So magsuuna na nato ang panahon nga kita mapanalanginan, na to panahon nga kita motalikod sa atong mga sala ug atong matagamtaman, atong mataste unsa ka anindot umayo ang Ginoo. Sad to say, ang mga tao karon bisag gi-offer na sa Ginoo ang kaluwasan, ngari gyud ta sa temporaryo nga mga butang. Dili ta ganan og tinud nga salvation sa atong kalag. Ngari sa ta sa kaluwasan sa COVID, Ginoo. Kaluwasan sa akong business, Ginoo. Kaluwasan sa akong work kay wala ko'y trabaho, Ginoo. Dili. Ang mga tao nag-cry out ni ini sa mga kaluwasan nga temporaryo. Dapat mo cry out ang kaluwasan nga makaluwas nato ngadto sa kalaglagan sa imperno hangtod sa kahangturan. Kinahanglan ta mo hilak na taw maghangyo na ta sa Ginoo, pasaylo ako sa akong mga sala, mao na unta na ang hilak nato. Kay nakahimo kog adultery, Ginoo, okay? Kay ang adultery is kung simba tag Diyos, imo manggilisan ng Ginoo. Ato mag-exchange ang himaya sa way katapusan nga Dios sa mga imahin. Ato man siyang atong gi-worship ni Islam mga butang, atong gisilbihan kaysa nagbuhat nato, nagbuhat-buhat tag atong Dios ug ang nagbuhat nato, nagbuhat ning atong gibuhat, wa nato silbihi. Mo nang gibutang sa Romans 1:23-25. Manang kinahanglan sa ta personally mahibalik ta, ma-restore ta first ngadto sa atong tinuod nga Dios nga nasa langit, pinagi sa atong pagtalikod, sa atong mga pagpanapaw, pag nangabit ta, naghimo tagdaghang mga Dios. Mismo atong kasing-kasing atong kinabuhi nahimong Dios kay kita ang importante. Di lang na sa mga binuhat, sapi nimo, trabaho nimo, loved ones nimo, family nimo, pwede na mahimong imong Dios. Nga ang Ginoo imo na lang talikdan tungod kay sa imong family, adaghan jud kay mabuhat na karon. So mga kasunan, ang restoration, ang pagkahibalik nato, kung ganahan kag murabaging kaganahan kung lain nga chance, pwede ba kung pwede pala mabalik na ko kaniadto, yes, mahimo na. Makasugod na sad ka og bag-o, pinaagi lang ni Jesus Christ kung imo siyang dawaton isip only way, bugtong nga gianan, bugtong nga kamatuoran, ug bugtong kinabuhi balik sa amahan. Kay kung dili, forever gyud ta makat off na kita sa Ginoo. Physical body ug kalag ug espiritu, wag tang nagyuta sa passing ni ana. So mutapos ko niini, mubalik si Kristo Jesus again. Ang mga propeta ug ang mga apostoles naghisgot ni Jesus. Ang Bible ko imong basahon naghisgot ni Jesus. Ang kaluwasan sa tanang mga tao ni point ngadto lamang ni Jesus. Ang liabi ngadto sa langit, Jesus. Ang tao nga ang receive nato ngadto sa langit si Jesus. Way laing ngalan na ikaw ako maluwas, gawas lang sa ngalan ni Jesus. Ug ang nagtawag nimo ug nako karon kung naminaw ka, Jesus. Mubalik again si Jesus, dili na pagluwas, kun dili na paghukom na sa matag usa. Ang musalig sa iyang kaugalingon, ang musalig sa iyang mga mayong binuhatan, ang musalig sa iyang reliyon, dili jud ka makasud sa gingharian sa langit gawas kung imong ilisan kana nga pagsalig diha lang ni Jesus alone. Kay siya raman usab alone ang nianhi sa kalibutan aron luwason ta for eternity. So mo close ko ni ining word of God through the prophet Isaiah. Pwede nyo mabasa sa English, katong di kasabot ng English, akong basahon sa Cebuano. Isaiah 1:3 nga to sa 6. Ang Ginoo mingon, kamong giuhaw, ngari kaon ug inom. Bisag wala ka mo'y kwarta, ngari, palit og kaon. Palit ka mog bino ug gatas nga walay bayad.
Nganong gastuhon man ninyo ang inyong kwarta ni anang dili makaon. Ug nganong maghago man kamo ni anang dili makabusog. Pamati kamo kanako ug makakaon kamo maayong pagkaon ug matagbaw kamo. Pamati kamo ug duol kanako ug makaangkon kamo kinabuhi. Magahimo ako walay katapusang kasabutan uban kaninyo ug ibukbo ko kaninyo ang panalangin nga akong gisaad kang David. Dangop kamo sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Magsuunan. Mao kani ang mga pulong sa Ginoo. Balikon ko. Dangop kamo sa Ginoo samtang may panahon pa. Sangpita ninyo siya samtang siya duol pa. Ug labaw sa tanan, pamati og kanunay og sermon og basaha imong Biblia nga moingon jud ka sa Ginoo. Ginoo, sa akong pagbasa tagay kog sa labutan. Pasabta ko. Kung unsa akong sayop, tangtanga o Dios. Ako nagaampo ug kami nagaampo man gyud sa kanunay kaninyo. Labi na sa mga family members, friends, classmates, office mates. Nga unta inyong makaplagan gayud ang tinuod nga hari o ang tinuod nga makaluwas. Kay way makaluwas na to nining kalibutan na. Nag-ana mo kalisod ang kalibutan, musugot tag sa dili. Ug labaw sa tanan, hinumdumi ang inyong mga anak unsay padulungan nila. Kung ikaw mismo wala ka makaila sa tinuod nga Dios. Kung nasakitan man ka, dili ni akong pulong, dili ni akong mensahe na sa Ginoo. Ug ako nagaampo na ikaw unta makapatunog kaluwasan. Nang itong amahan, kinsa man kini karon nagtan-aw na minaw niini. Og siya naluwas na, himuang taon na siya mo musibya niini, mo padangat niini, mo send niini nga mensahe nimo. Kaya di man ni ako Ginoo, imo man lang kong kamot ba imo lang kong galamiton sa imong balaan nga kamot nga ang imong mensahe masibya gayud. It will be proclaimed, O God, to everyone nga ganahan maminaw. Nagampo sad ko nga ang ilang families karon amahan imong hikapon ug sila mismo abli lang mga baba to speak about you. Kung wala sila makaila, pailhan na intang sila. Sama gihapon kung nakasabot sila og nainiigo silang kasing-kasing nga murag wa sa kasabot Ginoo, himuang nga mupasa gihapon sila niini ngadto sa ilang mga friends, relatives and family members. Ug Ginoo, daghana pa Ginoong Dios ang makadungog may tungod kanimo. Daghana pa Ginoong Dios ang makaila kanimo. Ug gayon taong kalimti ang among mga family. Kay karon amahan, bisan pagsud og ospital, perting lisura. Wa nay kwarta, lisod pa jud ang pagsulod. Kung musud man gani ka, posibleng naayo kasi mo sakit apan na COVID sad ka. Ginoong Dios, wa na jud padulngan ang tawo makakita unta ang matag usa nga naa na mi sa tumoy sa among kinabuhi ug na box in mi. Di mi kagawas ug ang langit nagtawag ka na mong naingon, paminawa ang akong bugtong anak na si Jesus. Kaya siya lang ang makaluwas. Father, let this sound, let this word, and let the name of your Son be sound, Lord, loud and clear in the hearts of each and every one. Father, we ask of thee, and blessed be your name, O Lord. Be glorified, Almighty God, Father, through Jesus Christ, your Son. In Jesus' name, amen and amen. Salamat ka. Malaygon ang Diyos. I hope to see you once again.